Nilugwa na ang mga bida sa TV Adaptations Award-winning movie nga Bilangin ang Bituin sa Langit. Sila si superstar Nora Honor, Maylin Dizon ug Ricky Davao maong mapaubsanong De La Cruz family nga nagtanom og mga ubas, isip ilang panginabuhian. Bisan sa ilang kahimtang, respetado sila sa grape farm community. Samtang sila si Isabel Rivas, Zoren de Gaspi ug Dante Rivero mao ang notorious liquor magnates nga mipalit sa produkto sa pamilyang De La Cruz. Adunay gitagong relasyon sila si Noli nga gidala ni Maylin Dizon ug si Anselmo nga gidala ni Zoren de Gaspi. Bisan kun ang ulitaw adunay hinigugma nga si Margo nga gidala ni Ina Fileo. Gitinguha sa pamilya ni Anselmo nga paliton ang yuta sa mga grape growers apil na ang sa pamilyang De La Cruz. Apan wa sila musugot. Masakpan kaha ni Noli ang tinuod nga motibo ni Anselmo sa iyang pakigrelasyon kaniya bisan kun aduna kini sosyalera nga hinigugma nga si Margo.